Extra Strength. Kaabang ang Efficacent Oil Extra Strength ang maayong palawas. Dili lang sa buhat sa paglikay sa virus, apil po ang ginhawa sa mga sakit-sakit sa lawas. Efficacent Oil. Imong kaabang sa adlaw-adlaw. Methyl salicylate plus camphor plus menthol is the generic name of Efficacent Oil Extra Strength. If symptoms persist, consult your doctor. Gipaila-ila, Holcim Aqua X, ang bagong 2-in-1 blended cement na dunay water repellent boosters. Luwas ug siguro at pamati sa panimalay nga inubanan sa may kausapang kalidad ug kakusgan sa Holcim Aqua X. Kaligon og pagpanalipod sa bisan unsang panahon. Tatag at proteksyon sa anumang panahon. May, pangalan ko. Limot na ng jowa ko sa tagal namin nag-quarantine. Mahal na mahal ka pala ng jowa mo eh. Sa sobrang tagal namin nag-quarantine, nalimutan na niyang may jowa siya. Ang matibay na samahan, magaan, Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Para sa matibay at magaan na samahan, Tanduay Light. Drink responsibly. Panahon sa takdanay, naapoy takdanay sa panay, nga di mabantayan. Tungod ang sponge kay mahimong pugaran sa milyon-milyong kagaw nga mahimong makatakot sa kananan. Likayi ang takdanay. Ang Philippine Society sa Microbiologists kay garekomenda sa Joy Antibag nga naay kahong sa safeguard. Mutantan sa 99.9% sa kagaw sa sponge. Aron makalikay sa takdanay sa gikan-an, pag Joy Antibag nga naay kahong sa safeguard. Likay sa kagaw, likay sa sakit. Pag Joy Antibag, aron makalikay sa takdanay sa kananan. Once upon a time, nanay ng laba-upri, the end. Nakapayo sa kananay ng laba-upri, uniform, bedsheet, long gown, ball gown, wedding gown, red carpet! Tungkol kay ang gigamit niya, Champion Blue Long Bar. Sulit mo tangtang umantya sa daghang labada, 1850 SRP ra. Champion Blue Bar, makuha ang mancha sa daghan nga labhunon. Sulit kayo sa 1850 SRP lang, palit na! Para sa heavy-duty nga hugason, pag Smart Dishwashing Paste. Bawat mahit, Smart Dishwashing. Smart Linis, Solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Dunay double tanggaling formula. Solid butantan sa heavy-duty sabo sa kalang kaldero. Solid sa butantan o bakterya. Mao nga #1 na ang Smart Dishwashing Paste. Bawat mahit, linis, solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Tunay na may pagmamalaki ng Pinoy ang MX3 gawang Pilipino. Natural at orihinal sa katunayan. Sunod-sunod na parangal ang tinanggap nito sa Europa at Amerika. Mula sa Switzerland, United Kingdom, France at New York. Isang pagkilala sa kalidad ng produktong Pilipino. MX3 araw-araw tulong para iwas-iwas sa sakit with proper diet and exercise. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung kinahanglan mo gawa sa balay, pagtuman sa saktong oras ug adlaw nga tinggawa sa balay aron makalikay sa kadaghan sa tao ug makalikay nga makakuha og virus. Usa ka pahinumdum gikan sa ACS Manufacturing, maker of Shield Bath Soap. Chismis! Dati ko wala! Puno nga umot, pero kasunis ka ba ho? Bahu? Panglakaw nga gidaw ni, pero ang pangbalay stinky? Bahu? Ikaw ba ni? Ako? Magbangong buhay na ka? Ayaw na chinusi. Tanani Downy! Downy kontra kulo. Deserve sa tibok labada ang triple protection from musty smell, moldy smell, and bacteria. Fresh! Wala na iba. Magbangong buhay na. I-Downy kontra kulo ang tibok labada. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Fatima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos un corazón veneral. Ave María, Ave unsa man yun ning iglesia o simbahan? Ang iglesia o simbahan ba ngalan
ngalan sa pundok o ang pundok mismo o sa ato pang Binisaya katilingban. Nganong nakapangutana taniana tungod kay naamanggoy mga igsuon nato nga himuon nilang ebidensya, himuon nilang pamatuod nga tungod kay ang ngalan sa ilang simbahan o name tag, ang ngalan sa ilang iglesia mabasa sa Biblia kay ilang gikutlo, gigamit, dayon maoy gingalan sa ilang gi-organize nga grupo. Kapananglit ba ako magtukod po ko og laing pundok, mubiya kus Katoliko. Dayon mangita kog bersikulo sa Biblia nga naa diha ang pulong gamito nako sa paghingalan sa akong grupo. Mo nang nagapangutana ta unsa man yun ang matuod nga iglesyang gitukod ni Kristo, ngalan o ang pundok mismo nga gihinganlan. So, mga tinahod nga tigpaminaw, hanian na usabta sa atong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Makauban gihapon ninyo ang inyong sulugoon sa maong tulumanon, Silbert Dunduyano, Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon sa technical side, ang atong mga kasamang radyoman Danny Luod, o gusab si kasamang radyoman Dax Ilumha. Okay, atong pasiunang patimbaya o pagyukbo no, sa atong amahan dinhi sa istasyon. Ang atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Nagumo, ubana sa iyang mga kaubang, mga radyoman. Kita na ko, kaganina, nakikita na ko diri si radyoman Mark Bacroya. O sa tanan, no, nga niya karon naglibot sa maong istasyon, akong pagyukbo kininyo o sa tanang nagtanaw sa live stream na minaw sa radyo, akong pagtahod, pagyukbo o akong maingon sa gihapon maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Ato nga pagyukbo usab sa atong halangdong obispo, Most Reverend Severo Caermari, ubana sa mga kaparian, sa mapanangyot no, sa ato yung Bible Director, Reverend Father Ramil Corong, ug sa tanan no, nga mga kaparian nga niya sakop sa maong diocese, ug bisa na wala masakop no, sa maong diocese. Akong pagyukbo ug greet kaninyo og maayong adlaw sa Ginoo. Kagahapon day atong gisaulog ang ika-54 nga anibersaryo sukad no mahimugso ang atong diocese sa Dipolog. Ika-54 sugod din ni atong 1967 July 31. Okay. Pizza uno karon no sa bulan sa Agosto. O hinaot nga makikuban gihapon mo ninyo, makikuban gihapon mo niining maong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Okay, atong hisgutan tong atong gihimong intro, no? Karon sa atong laing segment sa atong tulumanon. Ang iglesia ba o simbahan ngalan? Nga tungod kay ang ngalan mabasa sulod sa Biblia kay gikutlo man. Mahimo na dayong ang kunon nga kining akong pundok tinuod kay ang ngalan na sulod sa Biblia. Siguro moingon mo nga kung mauna, kung ang ngalan mabasa sa Biblia, sakto na dayon, saan man nimo pag huna-hunaan na karon, pananglit ka ng ngalan nga Church of God o Iglesia sa Dios. Tanaw ra ninyo ang sek o pila ka pundok nga lain-laing pundok ha, nga gadalaan ng Church of God. Dayon, ang sek di man pud mo sugot og kana bang walay identifying mark, nga kanang magparehas ang ngalan. Mao na nga kinahanglan na ang identifying mark nga
nga nagpaila nga lahi ng punduka, no? Kana bang aron pag pinpoint nga akana mauna ang gitukod o gisugdan ni Felix Manalo, akana mauna ang gisugdan ni isa pa ng mga ngalan niya, Herbert Armstrong. Oh. So, butangan nila identifying mark nga aron di gid magparehas ba nga kini iya ara gini aning grupuha. So mao na nga kanang Worldwide Church of God founded by Herbert Armstrong gibutangan og Worldwide Church of God. Dahil inigrehistro ana kana nga description wa ni makaawat ana. Oh, di ba? Mao na nga kay gamiton man gyud ang ngalan sa Dios, pwede ibutang gyapon ang ngalan sa Dios, Church of God, butangan lang kalainan ba? Mao bitaw nga kanang Church of God ni Herbert Armstrong kay ang description ana nga girehistro Worldwide Church of God. Nya kay ang iyang anak kay nag-reveal man pod, naghimo man pug laing pundok. So, ang girehistro Church of God International. O Church of God International. So, aron malahi kay di lagi mo sugot ang sake pod kung magparehas gyud. Oh. Di ba? Ang uban Church of God Seventh Day. Oh. So, basta kay naagay Church of God. Oh, dahil butang identifying mark nga mao nang amua. Di ba? Oh, kana pong Church of Christ. Oh. Naman na sa Biblia, na may mga hubad sa Biblia nga mabasa gyud ang Church of Christ sama sa Lamsa version. Di ba? Oh, daghan pong gagamit ana pero dili parehas og teaching. Dili parehas og pagtulon-an, no? Para sa nang LDS. Oh. Church of Christ Latter-day Saints. Muna katong mga igsoon na tong Mormons, muna ilang description. LDS. Okay. Latter-day Saints. Church of Christ Latter-day Saints. Igamit gyapon ang ngalan ni Kristo, Church of Christ. Oh. So unsa man gyud nang matuod nga pundok? Ngalan o ang pundok mismo? So kay balo naman ta nga ang iglesia pundok gyud. Pagtukod ni Kristo ana, mga tao na nga iyang gigather, iyang gitapok, una mga apostoles. Ug mao na ang church. Ang mga tao nga gihiusa, no? Gitawag niya. Oh, gigrupo. Mao na church. Iglesia o simbahan nga gitukod ni Kristo. Di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw, sa ato pa kay pundok man, sa ato pa bisan pag dili nimo ibutang ng iyang description, kung tukod yun ang pundukan ni Kristo, tukod yun na ni Kristo. So, mayon ka, si Kristo, Diyos. Mayon ka, Church of Christ o Church of God. So, kay ang iglesia, pundok man, so bisan pag dili niya ibutang na iyang name tag, tungod kay tukod man na ni Kristo, tukod yun na ni Kristo. Di ba? Paras kung ako ning kanunay yung gihimong example. Muadto ko sa eskwelahan. Muadto ko sa eskwelahan dayon, wala na ko gidala ang akong ID. Oh, di ba ang ID naman gyud diha imong ngalan, Silbert Dundoyano. Wala na ko gidala ang akong ID kay nagtuo man ko nga ang akong maestra dili stricto og ID. Sumusugot ra siya dili mag-ID sulod sa eskwelahan. Sorry. Naapod no yung mga teacher, mga magtutudlo nga di gyud mo sugot nga di ka mag-ID. Pero ang akong teacher, okay lang nga di mag-ID. So, mo nang niadto ko sa eskwelahan, wa ko ganimtag, wa ko ga-ID. Pero ang akong ngalan, Silbert Dundoyano, yun. So, karon kay, ako ra may wa ga-ID, niya ako mga classmate ga-ID man. Oh. So, karon sabton ba ninyo nga ako, dili ko si Silbert Dundoyano, kay wa na ko kibutang akong nimtag na Silbert Dundoyano. No? So, dili mo kaingon nga, dili ko si Silbert Dundoyano kay wa ko ganimtag og Silbert Dundoyano. Si Silbert Dundoyano gyud ko, pero wa lang nako ginimtag, wa lang nako gibutang niya sa kong dughan kana akong ngalan. Oh. Di ba? Simple ra man na. So, tanawon dayon nato sa history, unsa man gyud nga pundok nga tinuod gyud nga gisugdan ni Kristo nga nagpadayon hangtod karon, mao nay tinuod nga iglesia sa Dios, mao nay tinuod nga iglesia ni Kristo. Buti pasabot kung kanang punduka dili magpasikat.
dili niya ba iwara-wara ipasikat ng iyang nimtag ba, iyang ngalan nga Church of God o Iglesia ni Cristo. Bisan pag dili na ibutang niya sa balay alang puanan kanang building, para saan na itong mga igsong Iglesia ni Cristo, ilang ibutang ng nimtag niya silang simbahan, Church of Christ. Di ba? Di mo kita kawas sa Biblia nga ang mga simbahan sa una panahon sa mga apostoles butangan Church of Christ. O Iglesia sa Dios. Kay katong mga apostoles sa una, wa pa sila kahimog kaugalingon ilang building, ilang simbahan kaugalingon, kay magtapok-tapok to sila na mas balay. Kay katong templo nga ilang sudlan-sudlan, templo pa man to sa karaang religion, ang Jewish religion. Di ba? Unya wa po tay mabasa katong Jewish temple nga butangan jud Jewish temple. Oh. Di ba? Wa yun kini bayan ng Dios. Di man kita kabasaan nga kadtong mga building nila sa una pang butangan jud nimtan. Di ba? Oh. So mauna nga bisan pa nga kini wa naman yun ay laing gipasabot ba kung tanaw nimo ang history kasaysayan unsa man gyud nga pundok nga gisugdan ni Kristo nga nagpadayon hangtod karon kini mo ning Roman Catholic Church, di ba? Oh, so bisan pag dili ibutang ng ngalan nga Church of God diha sa atong simbahan, unya historically sa mga ebidensya kining pundok nga Katoliko mao man gini ang gisugdan ni Kristo. So mao gini ang Church of God o Iglesia ni Kristo. Bisan pag dili iwara-wara ng iyang nimtag. Nakuha niyo yung point mga igsoon? Pero naay grupo nga dili si Kristo mo'y gasugod o gatukod pero gigamit na ngalan nga nas Biblia, gigamit na ngalan ni Kristo. So makaingon mong tinuod na. Di ba? Pananglit diya lagi sa eskwelahan. Diya sa eskwelahan. Na ay estudyante nga bagong estudyante. Oh, nga ni sulod sa maong room. Then wa siya mailhi. Wa siya mailhi kay mao pa man, no? Siguro transferi ba. Unya, di siya ganahan siya ngalan. Di siya ganahan siya ngalan. Oh. So, unsay gigamit niyang pangalan, dili ang tinuod niyang ngalan. Oh. Ang tinuod niya ngalan, for example, Jeffrey. Oh, mo ni tinuod niya ngalan, Jeffrey. Nya di siya ganahan ana. Ang iyang gigamit ng ngalan kadtong naas Biblia. Oh. Pare tama. Jesus. Oh. Jesus. Oh, Jesus. Mo na iyang gigamit ng ngalan. Oh, pero dili na tinuod niya ngalan. Ang tinuod niya ngalan, Jeffrey. Pero Jesus iyang gidala. So, sa dihang gipangitaan o kuan, gigama-gama po siya dito nimtag nga Jesus kuno siya, o Jesus. Karon, tungod ba kay ang iyang ginimtag Jesus, mutuo ka nga si Jesus gyud ka? Nga dili man na tinuod nimo ngalan, ang tinuod nimo ngalan kuan man ka? Jeffrey. Unya ang mga classmate wa po kahibalo kay transferi lagi niya o kahibalo. Muingon dayon nga saan lang pag-determine nga nagtukan sa tinuod na? Mas Jesus ba yun na iyang ngalan? So mo nang hilingon dayon iyang payudita ba? Iyang birth certificate aron masakpan kung sa gyud tinuod ngalan. So, but pasabot mga igsuon nga dili dayon ta motuo nga ang nimtag ang ngalan sa simbahan na as Biblia. Kay ato pa man ang hilingon kung tinuod ba gina nga tukod ni Kristo. Ya, sama pa nang lit anang kanang kani mo man niya akong siging encuentro diya sa Facebook di lang nakuha hinganlan. Insya nga kamong Katoliko, Romano, Katoliko, dili na tinuod inyo kay inyong giilisdan ang ngalan diya sa Biblia kanang Iglesia sa Dios. Inyong giilisdan og Roman Catholic Church. Di ningon ko asa man nimo mabasa abroad nga kanang description nga Church of God giilisan sa Katoliko ug Roman Catholic Church. Di mo siyang katubag. Ang iyang pasabot nga tungod kay gitawag po tag Roman Catholic Church sa to pag-iilisan kuno nato ng nas Biblia nga Church of God, which is wrong. Ngano man. Kay kanagong ngalan magtawag ta og iglesia, do na manggoy duha ka uri o duha ka matang. Kanang gitawag nato una, personal name of the church. O personal name of the church. Kanang personal name of the church ibutang ng ngalan sa kinsay gatukod anang simbahana. Na ownership ba sa iglesia? Nya kay si Kristo may gatukod sa iglesia, mao na nga
gamiton na yun ang personal name nga Church of Christ o Iglesia ni Cristo. Pero dili bot pasabot nga kung naay magdala-dala ana nya dili si Kristo gatukod, moingon ka nga tinuod na kay ngalan Iglesia ni Cristo. No. Susihon sa nato nga si Kristo bagi gatukod ana. Oh. Di ba? Oh, dili kay kadala-dala las ngalan moingon na tinuod na. Di ba? Oh. So, presa ng grupo ni Eliseo Soriano. Peace be upon him, no, ni taliwa na, no, ni pahulay na. Atong gitahod. Kanang iyang grupo kung tanaw nato ng record ana, nag-agi man naglain-laing mga ngalan. Di ba? Na ito'y dating daan. O unsa pa to'y di ko ka-memorize o ako kadalag listahan. Daghan ka nag-iusog-usog na kung wa ko masayop, napagalit nag-atubang pag mga kaso-kaso. Kay na may murag mo parehas. Dayon pag-determine kinsay nag-una, amo tay mo daog kaso. No. So, latest yun niyang girehistro ni Eliseo Soriano kanang MCGI o Members of Church of God International. O mo na iyang latest nga girehistro. Mo na nga ang dating daan ron dili na tawgo na tog ADD. MCGI na, o Members of Church of God International. Oh. Siya mo'y nagparehistro ana, but pasabot kay siya mong gudpoy gasugod ana. Subot pasabot, dili si Kristo mo'y prime mover, kundili si Eliseo Soriano, kay siya may ga-organize ana, siya may nagparehistro ana. Sa SIC, subot pasabot, ang tinuod yun untaan ng punduka, simbahan o pundok ni Eliseo Soriano, kung magtugan lang yung tinuod ba? Oo. Pero kay ang atong SIC, dili man stricto, bisag unsa man ngalan nimong gusto niya, basta di lang magparehas, mo nang narehistro yun. Oh. Di ba? O mo na nga, wa man po'y magparehas kay MCGI, Members of Church God International, o siya ramang nag-una ana. Naay laing narehistro nga nauna, kuha naman, Church of God International, o katong kang Ted Armstrong, ang anak ni Herbert Armstrong. Kay kato si Herbert Armstrong, ang iyang grupo nga girehistro, Worldwide Church of God. Ang iyang anak nga nirebuilde sa iyang grupo, gihinganlan po niya iyang grupo, Church of God gihapon, pero ang gisumpay, international. So kung si Eliseo Soriano, iyang girehistro ng Church of God International, di mo sugot ang SIC anak. Kaya naanay nakauna. So mo na nga, butangan niya laing description para hindi magparehas. Mo nang giingon nga, MCGI, butangan niya, Members of the Church of God International. Akana, wa na lain ng parehas, ana. Mo nang pwede na irehistro. So mo na, pero ang pangutana lagi, kanang Church of God o Church of Christ sa Biblia, kinsa may kasugod, ana? Si Kristo. Nya nga nung tawgon man natong Church of God nang gisugdan ni Kwan, ni Eliseo Soriano nga dili man si Kristo may gasugod ana. Tingali mo ingon sila kay ang amo mga teaching naa mas Biblia. Pwede na ila. Parang lit ako po. Magtukod kog laing grupo. Dayon, ako pong pangkopyahon ng gitudlo sa Biblia. Muingon na dayon mo nga Church of God po ning ako. Ay dili oy. Dili oy. Kuan man na, panguwat man na. Umbot na hunaon, panglimbong man na, mo kay buluhan ng mga isuot. Kali nga atong gobyerno, dili kuan na, dili concern na. Kung magtugan ka sinodog dili. Basta, nalagay kuan, makatax lang ka, o bisag kung sa ngalan niyong itukod, bisag dili gud ang ngayan ng ngalan na sa imong grupo, imong irehistro, walay magparehas, musugot ang kuan na, sik. Kung man akong komentaryo sa sik, kung pwede pa unta i-amen na usbon ng bunay, i-amen na ilang rules kanang magparehistro grupo, istriktuhan po dunta na, dili po lang, bisag kung sa langalan, bisag dili haom, musugot, kina freedom. Pero morally, dili man yun na angay unta, kay mo bitaw nang nagkabahin-bahin taron kay magpataka ta og dawat og rehistro ang mga ngalan bisag dili angayan na ilang pundok nganlan ana. Naliman ka kanang mugamit-gamit anang Church of God. Ang tinuod nga Church of God nagsugod panahon ni Kristo. Panahon sa mga apostoles. Nya nganong sugtan man nato na nga marehistro ng Church of God nga dili si Kristo mo'y gasugod. Kasi luwa ko hamuning tinuod.
usa ra ang hinungdan na, no? Kay ang ato pong gobyerno dili man gud pang relihiyon na iya. Basta kay mutuman lang sa iyang balaod, iyang rules, bisag kung sa imong ingalan ana, bisan pa siguro amo tong musugot mapunog na ay magrehistro og iglesia ni Satanas. No. Murag dili na gyud pud dagway, maot na gyud pud kay na. Pero iglesia sa Dios amo sugot rang kuan ana. Ang atong gobyerno, ang atong sik-ana kay ngalan Gus Dios. Pero ang pangutanag, tinuod ba nga ang Dios may gatukod ana? Di ba? Mo man gud na ako moingon ko nga magbantay ta. Oh. Kay ang tinuod nga iglesia sa Dios nganong murag magaingon ka nga giilisdan man sa Katoliko ug Roman Catholic Church. Kanagong Roman Catholic Church nga description dili na siya personal name. Purely descriptive name lang na siya, mga adjective na sa iglesia. Nganong ang iglesia sa Dios gihinganlan natong Catholic tungod kay ang kinaiya ani malukpanon o universal. Gani si Kristo man gyud nagbuot ana nga mahinganlan siya universal. Asa man na masabot katong sa Marcos 11:17. Nag-ingon si Kristo, di ba ang balay nasuwat naman na sa manang balay, no? 1 Timoteo 3:15 ang iglesia sa ato pasimbahan. Ingon si Kristo, di ba ang balay paghinganlan ni balay sa pagampo o alang sa tanang kanasuran o for all nations. Sa ato pa si Kristo gusto tawgon ng iyang iglesia sa Dios, iyang iglesia ni Kristo, gusto niya galing ingalan litra por litra sulod sa Biblia. Dili gali iyang ngalan. Si Pablo ang gamiton man ang personal name, gamiton niya ang ngalan sa gatukod mo nang maingon siya Church of God o Church of Christ. Suwat ng Pablo. Usa lang ka apostol. Pero kung si Kristo mo atong pangutanon nga kana gyud gilitok niya unsay gusto ingalan sa iyang pundok, iyang balay. Tanawa, di ba dili iyang ngalan yang gusto itawag? Unsa man, ang ngalan nga universal, Mark 11:17. Dili po naabot pasabot nga nasayop si Pablo, sakto ra gihapon kay si Kristo ko'y gatukod. So pwede gihapon ang Church of Christ o Iglesia sa Dios. Pero kanang gikan gyud sa baba ni Kristo, unsa may gusto niya itawag sa iyang pundok, sa iyang balay? Iya ba ngalan? No! Ang timailhan, ang description nga universal, asa na masabot? Marcos 11:17. Kadtong niingon siya nga, ang akong balay di ba gipasabot naman na nga pagahinganlan ning balay sa pagampo ug alang sa tanang kanasuran. Sa to pa universal, sumaw na worldwide, international, pero ang sa Katoliko kadtong ang variant yun nga gikan sa Grego kay nauna man ang Grego kaysa in English, di ba? O kanang kang Eliseo Soriano international in English man na. Away ra na nga termino. Katupong kang Armstrong worldwide, wahin na kay in English man na. Ang sa Katoliko kadtog yung variant sa Greek nga katahulos o katolis. Sumaw na. Si Kristo mo'y gabuot nga mahinganlan nag-universal. Asa mabasa? Marcos 11:17. Ang akong balay, paghahinganlan og balay sa pagampo, o kanang building, balay sa pagampo man na, og alang sa tanang kanasuran sa ato pay universal. Saan na universal? Catholic. So sakto ang Grolier Encyclopedia nga ang tinuod nga iglesia sa Dios universal kun Catholic. Mo bitaw ang ubang mga Adventist dili mosupak anang description ng Catholic kay kung hilingon nila ang church history, itawag man gyud Catholic ng iglesia sa Dios nga tinuod. Di ba? Oh, wa naman guigong panahon ato ning ipadayon sa sunod Domingo pohon mga higala, no? Nga dili kay giilisdan nato ang ngalan sa Dios. Dios ra gyud na siya, Kristo ra gyud na siya. Oh, pero kanang moingon gitag Roman Catholic Church dili na personal name, descriptive name lang na siya. Parehas na sa giingon ni Pablo nga iglesia sa mga santos. Oh. Buot ba giilisan ni Pablo ng iglesia sa Dios o iglesia sa mga santos? Dili oy, usara na siya. Parehas gud na ako, ang akong description di man kay usa lang. Gitawag kog Silbert, gitawag po kog Bobby as my nickname, gitawag po kog Veritas. Tulo akong description pero dili ko tulo ka tao, usara ko. So kay ang iglesia sa Dios o iglesia ni Kristo, gidescribe man na siya sa history nga Roman Catholic Church, so sakto ang New Book of Knowledge. Nga ang tinuod nga iglesia sa Dios, Roman Catholic Church. Wala ko ikong panahon to expound. Hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Imanoloro sa
eterna, pidiendo para salvarnos un corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Tatak RMN. Petron Revex fully synthetic diesel engine oil has dynamic cleaning technology, maximum cleaning power to unlock maximum engine performance. Uphill, RevX! Downhill, RevX! Off-road, RevX! Ordering at the drive-thru, Come again, sir. RevX! Even bringing you over for a haircut.